Abat sa 319 ka molupyo sa dakbayan sa Bayawan ang nakadawat og titulo sa yuta gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Parte kini sa libreng patitulo na programa sa DNR na ilang gihatag sa katawhan atol sa niaging DNR Express Permitting on Wheels and Distribution of Land Titles ngadto sa Bayawan City. Apil sa natitulohang mga yuta ang mga residential o agricultural lot na dugay ng gipuy-an o gitikad sa mga molupyo didto. Gikan sa mga lagyong barangay sa Nangka, Dawis, Villasol, Kalamtukan, Tabuan, Suba, Aliis, Bugay, Tinago, Banay-Banay, Tayawan, Maninihon ug Kalumbuyan ang mga nakabenepisyo sa libreng patitulo sa DNR. Atong ipaduol ang serbisyo sa DNR no diri sa katawhan. Ang mga tao instead nga moadto sila og dumagiti aron pag-apply nining mga atong serbisyo ug pagkuha pod sa ilahagin nga titulo atog yung gihatod diri sa Bayawan. Okay ang ila serbisyo karon kay dali ra. Tapos ang kalipay di man na nato makuan tungod kay sa dugay nga panahon nakakuha na tayo kuan kalingunan sa atong yuta. Gawas ato, nakapahimulo sab og libreng pa-land survey, pa-patent, pagproseso sa tree cutting permit, pagparehistro og chainsaw ug ubang mga serbisyong gihalad sa DNR ang ubang pangresidente sa syudad. Gikan sa Bayawan City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV NIR.